Nan, alam mo, gipindot lagi ninyo. Di ba na nakabuta nga, please don't click. Pero inyong gipindot. Di ba? Okay, so guys, ako dahil si AJ. Siya si Teltel. Mao na among first vlog sa among channel na Kuyog Midwa. Okay guys, kita naman dyan ninyo nga ang pangalan sa among channel kay We Will Do Your Challenge TV. Karon among buhatan ng challenge nga gihatag sa yang ninang, which is ang Aminan Challenge. Mga bobo! Yeah, saman, start. Tupag boy, start. Gusto ko itong bag, ha? Okay, sige, start. Sign na to nga mag-start namin. Naame. Naman, natin sa... Naame. So, okay. Naanami 10 questions and we're ready to answer with English. Pwede man. Sige. Start na miya. Okay, question number 1. Kinsa ang mas puti sa inyong duwa? Kinsa man. Ito, may puti na to dahil. Kinsa mas puti? Mas puti ko guys, tinod na. Mas puti ko. Wow! Next. Aha. Number 2. Kinsa ang mas dagan ug buhok sa kilikili? Ano mas dagan? Maulam ako. Hindi maulo. Okay, sige ako. Ako bitaw. Ako bitaw. Ako? Ikaw? Diba? Ikaw. Okay. Next. Okay guys, sa mga gito nga ang questions para kami magbasa. Pulit-pulit to. Puli-puli may magbasa. So, ako na? Ako na ba? Number 3. So, number 3 kay kinsa ang dagang alom sa inyong duwa? Kinsa ang dagang alom? Ako. Ako dagang alom. Kita. Yan na. Ikaw na po number 4. Kinsa iniwang inyong duwa? Kita mas nimang. Okay, kita mas nimang guys. Ikaw. Kaya ako guniwang. So, insalagan. Ikaw. Anong ako malagan? Di ka laag dire. Sige ko laag. Sige na ko laag dati. Sige. Ikaw. Nabad. Kinsay mas humble? So, kung kuyog may duwa mas humble good siya. Humble na siya, pero kung kung magdadula, humble ko. Kaya siya, magpugiro ka na siya. Promise. Tinood man. Kaysa ang dali mo suko, oh. Paano ko dali mo suko? Ikaw ay kababae. Ikaw Uy, grabe ako kung talaga. good moon ka, masuko-suko dahil ka. Good mood. Kinsa, ikaw na. Kinsa. Kinsay pala kaon na itong duwa? Wala kaon siya guys. Kaya ako tambok. Kay nag-workout man may na diet. Manikas siya sa diet. Kani. Kinsa ang seloso o selosa? Kinsa? So guys, kabalo naman jud ta kung Kinsa? mag-uyab naman tayo uyab. So, usahay maselosa jud ng babae jud kung sa kwan kay butan man ko. Butan man ko. So, ano to siya, butan ko. So ako, siyang maselosa siya, promise. Next, last question. Last na naman. Last. Okay. Kinsa ang nag-I love you ninyo dala? Siya, ako, di wala kayo I love you kayo. Kung uban me, sa sige I love you, pero kung sa chat, diba? Ayun! Ayun! Okay, mamatay ko. Okay. Di ka. So, mo to guys, naman na answer sa 10 questions nga gihatag sa yang ninang. Ay, shoutout ni Mote na dito rapi kas balay. And so, sa among next video kay kamo na po yatag og challenges sa mga among imon. Comment lang mo or kung wala di mo mag-comment,
wala may challenge may mo. So, magunaw na po may unsay challenge nga mong imon. So, okay guys. Thank you for watching. Kita-kita na po ta sa next vlog. Stay home, stay safe. God bless.